Dili gid mawala sa tao nga kung kinsa tong nakatabang usahay mao pay mahimong dautan. Tanawa mga choy unsay comment. Mo ni ang kinaiya natong mga Pinoy nga dili gid mawala ang pagka crab mentality ba. Kung kinsa pa to ang nakatabang, sila pa ang mahimong dautan, no? So crab mentality ba dili gid mawala sa tao nga kung kinsa tong nakatabang usahay mao pay mahimong dautan. Pero dili ta mag-focus diha mga choy kay ang ato is paghatag og inspiration man, no? Ka-influence ta sa mga kabatan-unan ba, especially sa mga tao nga gatan-aw sa tuwa. Ingon pa gani nila nga ang tao nga walay bunga wala gi kalabay ang tao diha, pero ang tao nga nanay bunga nagi kalabay ang tao sa imuha. Let's just say in this simple illustration nga ang mangga gani nga walay bunga wala gi mulabay ana sa ilaha, pero ang katong mangga nga nanay bunga bisag isa, duha or pila lang nakabuok labayon gid sa mga tao naman na may bunga. So sa tuwa sa mga kuan diha na especially katong mga gasugod nga content creator, mas malipay pa ka kung naiga bash sa imuha ba, naiga hate sa imuha, nay masuko kay meaning to say nagbunga na ang imong mga pagpaningkamot sa una ba, nagbunga na ang imong katong mga sa una nga time nga siguro ignan kasi imong mga silingan nga buang yung bata unsa na ginabuhat buang nam siguro yung silingan nga sige ra mayaw-yaw diri silang balay, no? So diya ta mag-focus ba. So nagbunga na ang imong mga grind sa una, ang butang ay nara sa imong vision ba, sa imong utok nga kani pwede ni siya nga mahitabo. And right now I congratulate you nga kani nga nagtanaw ni nga video. Dapat ikaw kung kasugod ka content creation, dapat manhid ka sa mga inaani nga klase nga mga tao kay muni mohila sa imong balik pa ubos imbis nga nana ka sa taas-taas nga parte nga bahin sa imong journey as a content creator. Kung magpa-apekto ka inaning ka klase nga mga tao, given na gyud sila kung musulod ka ginaning nga klase nga journey. So prepare yourself kung wala pa ka inani nga ginabash ka, i-hate ka sa mga tao kay parte gyud na siya kay diri sa social media especially content creation or vlogging, dili pwede nga moangat ka nga walay basher. Aside na lang sa ilahang Gioong, Sir Given, pero as what I observe, even though nga inana ang ilahang estado, ina ang principles in life, nagya po'y usahay ba nga ma over the limit na ang mga tao sa ilaha bitaw, so mag-cause siya og dili nice nga mga butang. So again and again, focus dia choy sa imong journey, ay pag-focus sa mga negatibong butang, negatibong tao nga mo'y mahila sa imo pa ubos balik kung asa nakakaroon nga journey or chapter sa imong pagka-content creator, right? So inaot ka nagsinabot lang tanan. And once again, this Lance TV always saying nga bisag unsa man kalisod ang kinabuhi, abanter gyapon ta permi. Let's go.